Welcome sa Bisaya Cooking. Ciao! Karon magluto ko og utan Bisaya. Dili na ko yatag ang exact measurement ani nga recipe kay originally mo ni binuhatan sa mga Bisaya. Tansa-tansa lang ang mga ingredients, depende sila nga experience na ug ilang panlasa. So tara, sugdan na nato. So mao niya tong mga ingredients. As you can see, puro rani siya lamas ug mga vegetables. So healthy kayo ni siya nga putahe. So naatay talong, luya, kamatis, hilispada, tanglad, okra, alugbati, kamunggay, ako na silang gipanghugasan, gabi, og kalabasa. So simple ra kaayo mo ra niya ingredients. Pwede pod mo mubutang og mga subak ini sama sa pinirito nga isda. So nagpabukal ko og tubig. Depende ninyo kung ganahan mo daghang sabaw, pwede niyo daghanon ng tubig. Kung ganahan mo gamay nga sabaw, medyo espesohon siya, gamayon ra ninyo ang tubig. Since ganahan mo daghang sabaw, kung gidaghan ang tubig, giuna nako ang kalabasa ug ang gabi kay mo man sila ang dugay maluto. Ito na siyang lutoon og mga 30 to 45 minutes. I-check lang ninyo kung mahumok na ang gabi ug ang kalabasa. Ako na gibutang diri ang tanglad. So ato lang siyang i-simmer and naton i-close. So nilabay na ang 30 minutes. Ako ang kwaon ng tanglad para dili siya ma-appeal sa servings. Anyway, ato namang nakuha ang iyahang baho o ganyang lasa. Pwede na nato ibutang ang ato ang uban nga mga ingredients sama sa luya, talong o kamatis, okra o ang chili espada. Ato ni siyang pabukalan og mga 10 minutes. Ato lang i-mix gamay ug ato ang siradan. And after 10 minutes, pwede na nato ibutang ang ato ang mga dahon, ang kamunggay ug ang alugbati. So kani nga mga vegetable very healthy kini sa atong lawas. Makapaad siya di siya og humot sa ato ang utan Bisaya. And at this point, pwede mo muad og asin. Dili kay ko fan og bitsin, but mo ni siya ang putahe nga nindot butangan og bitsin. Gamay lang. Depende gyapon na ninyo. So ato lang i-mix gamay. And at this point, pwede na pud ninyo ibutang ang inyong subak. Like niritong isda. Di nyo kusi-kusion o ibutang nyo ang unod sa sabaw. And ready to serve na ni. So mo ni ang ato ang utan Bisaya. Simple ra kayo ang paghimo o pwede sad mo maka-experiment ani. Depende sa inyong panlasa o inyong gusto. So nagbuhat mi gamay nga experiment sa kong wife. Nagputang ko og duha ka bokbol, ang usa na bitsin, ang usa wala. Among balay hilig man gud mi walay bitsin. O ako sang ipa-determine kung asay mas malasa sa yaha. Mas lamayan akong wife sa walay bitsin kay naanad naman siya. But naay mga tao nga hilig kayog bitsin, mas ganahan siya atong naay bitsin. Depende rin na sa inyo ang ganahan. So I hope mabuhat na ninyo sa mga balay o see you sa ato ang next vlog. Ciao!